Hello guys, Happy New Year. Balik na po kong vlog naibaboy sa likod naot ko nga yung 2019 maayo o mabungahon. Amat pila imong kwarta do? 130. Kisay naghatag sa 100. Ha? Kisay naghatag. Si Mama Belen. Oh, sila isay nagbuta to, nag-tip. Ingon din sa... Man, apa kay kwarta nga bilin mo naman. Matagay sa Lumi. Asa ta mo lang lehos taron sa Ugol? Hugod. Ay, wala man eri. October na tayo kabula. Tubal sa taon na or just happy sa taga si Wala, yun. Oh, apil sa tayo lumbiyan. Unsay imong New Year's resolution siya? Unsa may New Year's resolution? Oh, May mong legendaries Mobile Legends. come on, sa man imong New Year's resolution mo? Punta sa Japan. Wish man gud na. I wish mo din ano. I wish to my girl is broken. Broken bahot Mm. Unsa man? Gusto na ko nga dili na ko mag-uon sa mga usa mga istorya dayon waon ako ni ako ang kamingaw sa akong anak. Paunon kami, di na kami ngawon na mo ma. Ala bita ang muna ko kaniyang ako pagkayaw-yawan mura na. Anong kalusugan sa katawang ini? So, New Year's karon January 1. January pa nang unang gibuhat so pahindo koko. Happy New Year. So, ano siya kung New Year's resolution kay na lang ang galo na siyang temper, try to control myself. Ayan. So last night gamay handa and karon painukad ko kay dapat ang itsura ng naong dapat suraan ko lang ang tiin. An? Tigimlo. So, patay ang itoy. Kinsa ng itoy? Wait lang. Igumbo. Color na ko ni kay violet. Na kay violet an. Itom daw itom. Unsa man imong New Year's resolution? Kanang kadi sa kaan. Baka kung may resolution. Sama na. Saman. Saman. Namusakit ako ng printer niya. May New Year's resolution din. Tayo na pamarpin na lang tanang ngito. Ba? Kanta po. Subo ako. Kanta po, kanta. Dari ato bang niya lagi to. Ato bang niya kay muhatag suporta nimo. Oo, juice oh. Di tagaan kang juice gi. Kantahin sa siya. Gi kanta kat gaan ka kwarta. Dol diri. Diri dira. Sige, mas ko. Tanging araw. Pasko, Pasko,
Pasko muli ang pag-ibig naghahari. Ito nga. Saya ka rin pwede sa'yo. Ang siya nga bag. Ah. Pot. Pinaskuhan. Agpas. Kanta sa. Sayaw sa dayon o. Sayawi lang dayon. Kayo rin. Tuyok-tuyok din. Tuyok-tuyok. Ito, taliko dayon. Tuyok-tuyok. Tuyok-tuyok. Tuyok. Ay na. Tayong Pasko. Oh. Aro. Oo. Ang sa'yo ingon. Thank you dayon. Uy, pag thank you ba? Pot, ayaw, dalaan ang dulaan, pot. Ina ba, thank you. Okay. Ina ba, thank you. Taguan na po ta ha. Oh, palit bugas. Juice dayon. Oh, juice dayon. Papalit ko just ay. Hindi po ang May bisita sa likod. Sama ka lang. Madijigi ka ron. Ano pa sa ilalim? Itoy. Hmm. Alaig. Masa wala pa ni siya ano eh. Ano pa na taga ini? Ano man na siya? Ano na taga ini? Yung mga tawa dayon. See you found somebody. See you. Uy, kani nga iro ba? Murag, ano na siya, bi? Papahulayin na siya siyang kalbaryo. Ang tawag, kaluwi sa iro. Kung sa ano pa ni siya, butot, balat, naglalakad. Ay, Dada, mo gini sila. Kuhan kayo, luhagat. suko kay kadiha. Kaluoy, bukog naman lang nag. Finish na din ang tiils. naanagod na yung mga nag-schedule pero wala yung The next customer. naging bagong tuig. Yay. After magpa manicure, pedicure, hair color na pod. Na. Ano siya ang unang buhat sa 2019. Magpa-color og buhok. O magpa-manicure naman. Manicure o pedicure. Huh? Ang color ani kay ash green. Ay, ash gray. Ash gray naman. Ash gray. Na. Wala may kimpit. Di. Guntag ka. Gunit sa ano. Na. Na. Ang tawag ito yung sultan eh. Ay kung wala tanig badyaw eh. Ang ending, gupet. So, sa ko mga subscribers. Yan. Ano siya. So we'll see ikaw man ani. After an hour, so it's time to wash this. Let's see the result. Muna wala may color ni bay. Ang tawag ikaw man ani kaligo. So nara siya. Managwaswas. Tapos niuga-uga na siya. From ash brown to ash ambot. Ambot na sa maning kolorat. Nilalay man siya color. Ano to? Nagpahinlo, nagpakulor. Mura to siya. So
salamat sa mo na gitawag og kanang you get what you paid for. Sa baratuhon man nga pang pakolor kay taka afford nang sa salon kanila unsang unsang baraton nga nasa Daplin Dalan Baligya. Pero okay ra man siya gyapon. Ba? Okay ra ba? Okay ra ba, Sel? Sel, okay ra? So, mura to. So, daghang salamat og Happy New Year. Today is January 2. January 2 na? Bye-bye.